Ni og musulod tag ginanggang dapat isog gyud kay ta. Og sugoon gani mo nako ipasunog ng kada balay ninyong barangay. Sunugon gyud ninyo. Pwede puron maayo squad, matay may preso man tanay mong kalaki. Ay kabala ka ting. Kasunugon na tog apil ng prisuhan araw wa kay kabutangan. Aw, hinuon pod. Pero sa inyong grupo squad namoy membro nga mga bayot? Ha? Mamang nangutan naman ka. O na kay problema ng bayot? Ah, wala biya squad. Pero ang ako ara, sa Alpacapabo manggod squad, kasagaran gipang recruit nila ron, puro na mga bayot. Kulang na lang, ilisa nila nga ron, Alpacabayot. Mga isog para ba kay mga bayuta? Aw, kung bayot man gani, wa may problema basta kay isog. Isog lagi, pero makigdinunggabay na maglubot. Aw, di na puta mahirada. Mabya na mubalhin nalaman ko sa inyo hanggang. Maman, pirmi ng kadunggaban ng imong lubot? Ah, wala po noon squad. Pero mabya na akong gilikayan nga may tabo, muna mubalhin ko sa inyong grupo. Aw, sige tala. Bendisyon na nato imong lubot. Ha? Unsa bidisyon na akong lubot? Binuang ra, nalali ka na kay ini mag-initiation ta. Hala. Karon aniya si Titing sa inyong atubangan, ngagikan pa sa grupo nga Alpacapabo. Mao lagi ne hindol siya nako kay gusto lang siyang moapil mobalhin sa atong grupo nga paro-paro je. Og karon Titing, luhod kay ato ang bendisyonan. Sa Paskord, usaon man nato ning tubig sa planggana? Kanang tubig Titing, sa pagangalang nga gikan na kasalaing grupo, hugaw na ka. Kanang tubiga reserba na kung dili magani makaya ng imong kahugaw aning tanduay. Hala. Sugdan na nako pagbendisyon. Namiya kini yung bendisyon squad. Ulay chisar ane? Istorya ning palahubog. Ay kabalaka kay napay daghan. No nahala. Titeng, nakita nako nga ikaw dili gid kayang i-cleanse aning tanduay. Mao nang karon proceed ta sa second option. Je, gunite. Oh, so karon teng. Kani mao ni second option nato. Karon otong. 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 Uns lantaw sa langit, hangad. Lantawa, unsa imong nakita? Langit. Ay buang, dalik, balik. Karon, unsa imong nakita? Langit. Ay na, usog. Dili na mo ingon dapat makita ni Muting, lahi. Balik, lantawa, unsa imong nakita? Langit lagi. Di na langit dapat imong makitaan, balik. Oh, tagaan ka na kog hint. Naay pako dapat imong makitaan. Pabo? Ay na, napakagyapon ka sa inyong grupo. Napagyapon ka sa inyong grupong pabo-pabo ninyo. Oh. Naipako sa inyong makita. Eroplano hilabay. Naipako. Di na mauting. Wapagyapon. Karuha. Nakasagot tong grupo. O sa imong dapat makita naipako. Naipako sa langit. Usa di ako angay makitaan. Sumala nimo basta kay naipako nay antina. Buyog. Buang ka, dili buyog. Siya rin ka makamatnon. Unsay makita nimo, unsa? Bakukang! Buang, ay, bakukang! Kana, siya rin ka makakuha. Naipako, antina! Paro-paro! Kana! Tindog, welcome! Na-cleanse na katiting. Welcome sa atong grupong paro-paro. Welcome! Ana ba? Ana, oh. Fly high butterfly with tanduay! Lungnik! Long neck ting! Lungnek! Fly high butterfly with tanduay! Lungnek! Good! Welcome!